Pag-ampo alang sa mga naadik sa droga ug alkohol. Amahan, pasayloa kaming tanan sa among mga kalapasan, sa among mga sala, sa pagtugyan namo sa among kaugalingon sa kadaot, sa among kahuyang at tubangan, sa mga tentasyon nga nagdala kanamo sa among pagkapukan, sa pagsalikway sa gugma sa among isig kaingon, hilabi na sa among mahal sa kinabuhi, sa pagsalikway kanimo ug sa among pagtuo. Pasayloa kami. Ginoo, giampo ko ang mga taong naadik sa mga makahubog nga ilimnon ug makadaot nga mga substansya. Hinaot Amahan, hatagan mo sila og imong kusog, hilaban na karong panahon sa kalisod, ug taliwala sa kahuyang atubangan sa mga temptasyon sa maong bisyo. Luwasa sila, Amahan. Panalipdi sila gikan sa mga dautan. Lakip na ang ilang mga pamilya, ang ilang mga mahal sa kinabuhi, nga ilang napasakitan, nga ilang gisalikway, nga ilang gipabayaan. Palihog hatagi og kalinaw ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Hatagi sila og pagkaamgo, nga unta piliun nila kanunay ang imong dalan. Aron di na sila mawala usab. Luwasa sila, Amahan, gikan sa ilang pagkapukan, gikan sa pagkadaot sa ilang pamilya, sa ilang pagpanarbaho. Hatagi sila og kausaban, Amahan, sa ilang kinabuhi. Panalipdi sila sa mga dautan. Hinaot, hatagan mo sila og giya pinaagi sa imong Espiritu Santo sa imong mga arkanghel aron mapanalipdan sila sa mga dautan, sa mga panulay nga nagtintal kanila. Ug ugma damlag makaamgo sila sa pagbag-o, sa pagbalik nga na kanimo. Ug mahatagan mo sila sa imong kaluwasan. Amen.